Mga pagpasalamat. Unang Korinto Kapitulo 1 Bersikulo 1 hanggang 9. Gikan kang Pablo nga pinili sa Dios nga mahimong apostol ni Kristo Jesus. Ako ug si Sustens nga atong igsuon diha kang Kristo, kaninyong iglesia diha sa Korinto nga gitawag sa Dios aron mahimong iya tungod sa inyong pakighiusa kang Kristo Jesus. Kamu nga gipili niya nga mahimong mga balaan niyang tawo uban sa tanan sa bisan asang lugar nga nagila kang Heso Kristo nga Ginoo natong tanan. Hinaot nga madawat ninyo ang grasya ug kalinaw gikan sa Dios nga atong Amahan ug kang Ginoong Heso Kristo. Nagpasalamat ako kanunay sa Dios tungod sa mga panalangin nga iyang gihatag kaninyo nga anaa kang Kristo Jesus. Kay sa inyong pagkahiusa kang Kristo, gipanalanginan kamo sa Dios sa tanan, sa kahibalo ug sa pagpanulti. Tungod ni ini napamatod-an ninyo mismo ang among mga gipanudlo mahitungod kang Kristo. Sa wala gayod kamo makolangi sa mga espirituhanong mga gasa nga gihatag sa Dios samtang naghulat kamo sa pagbalik sa atong Ginoong Heso Kristo. Si Kristo mao ang maglig-on sa inyong pagtuo hangtod sa katapusan, aron nga sa pag-abot sa adlaw nga ang atong Ginoong Heso Kristo maghukom, wala siay ikasaway kaninyo. Kasaligan ang Dios nga nagtawag kaninyo sa pagpakighiusa sa iyang anak nga si Heso Kristo nga atong Ginoo.